Gisugat og protesta sa Davao City ug General Santos City pipila ka oras una ang ikatulong sona ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, sa Freedom Park nagpadayag sa ilang mulo ang nagkadaiyang progresibong grupo ngadto kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Usbaw sa sulan usab ang singgit sa pipila ka mga nagprotesta sa General Santos City. Bit-bit ang mga tarpaulin. Nagprotesta din ni sa Freedom Park sa Davao City ang nagkadaiyang progresibong grupo. Pipila ka oras una ang ikatulong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa dalan, adunay gibutang hulagway ni PBBM, Vice President Sara Duterte ug former President Rodrigo Duterte sa sulod sa watawat sa nasod US ug China. Adunay nakapatong nga bangka sa mga hulagway kung asa nakasulat ang atin ang Pilipinas. Sa palibot ni ini, adunay mga isda kung asa nakasulat ang atin ang Pilipinas, US-China layas. Usa ka veteranong labor organizer. Usa sa mga mitambong ang grupong Piston na nagpadayag sa ilang pagkontra sa traditional jeepney phase-out o guban pa. Dismayado mi no, sa duha ka tuig nga paglingkod ni Pangulong Marcos Jr. o ikatulo niyang suna no, nga labi na sa isyu sa particular diri sa Davao nga peace out ang padulngan sa mga traditional jeepney. Kani peace out dapat dili sa unta kay naglisod pa kita. Oo. Napatay daghang ipa-eskwela. Butsab nila nga palungtaron pa ang validity sa prangkisa sa mga jeepney. Okay yung tanan sir kung ilan ang apurbahan. Ang unsa? Ang tanang 5 years na distro. Ay murag kuan na sa mga driver ba kuan miya nag makaganar-ganar mi kay dili kayo ipit sa pagdistro sa mga sakyanan ba. Una na nga mipagawas og resolution ng LTFRB nga nagatugot sa mga PUJ ug PUV nga makabiyahe sa mga low consolidation routes. Apan dunay gihapoy requirements nga kinahanglang i-comply. Other units must be currently registered with the Land Transportation Office or the LTO. Ug ikaduha, dapat naa sila valid personal passenger accident insurance coverage. Kapin 200 ka pulis ang i-deploy sa Davao City Police Office aron masiguro ang seguridad sa dakbayan atol sa SONA. Sa General Santos City, dismayado ang kapin 14 ka mga miyembro sa progresibong grupo nga mitambong sa protest rally kay wa matud pay natuman nga saad ang Pangulo nga 20 pesos per kilo nga bugas. Lakip sab sa ilang singgit ang pag-usbaw sa sulan nga dapat anaa sa 150 pesos ug dili 35 pesos ang adlaw. Apan ang sweldo sa mga mamumuo wala na usbaw. Which hike sa batas 150 pesos pataas. Sana pansinin mo ito. Huwag ka nang magtulog-tulogan. Lalong naghihirap ang mga mahirap. Sara, walay natalang untoward incident ang kapulisan atol sa gipahigayong rally dinhi sa Davao City. Sara. Okay, daghang salamat Kent Abrigana.